Dagko to! Dagko to eh! Ganino! At luka sa dinosaur pa niya eh! Dagko kayo! Gigugot dito nila no! Mga ka mo dagan oy! Dagko magkaayo ba yung tunog pa kay kanang mulinog-linog dyan eh! Ano ito? Nga pipot! Unsa may plano to karong pipot? Nabilin ba itong mga armas? Samsam! Dagko mo kayo ito! Di man natuto kayo Samsam! Ngayon na lang tagtapang Samsam! Ganino! Gusto makita itong mga tao sa unahan ba no? Pero ta! Wala pa itong mga pusil! Hadlok kung kayo ba eh! Wala magkakabalo nga akong papasuna gitugoy niyang Jurassic dito sa buwan. Dito sa balay. Wala ram sa kung papasuna nagbuhat og kinilaw. Shark, yung kinilaw ni Papang Shark oy nga, kinilaw mo. Lami kayo oy. Uy guys. Uy. Guys, pwede may mga yugtabang? Ha? Ano sa day mo? Oh, asa di bugi ka day? Mumura man bugi ko kunugwan. Baboy nga ng sandal. Nadula man ko na sila dagpanay ba? Nagdagandagan mangay na sila gani. On mangod guys, kanang gigukod magumigdagan kayong mga dinosaur ug mga T-Rex. Daghan mo kayo. Kanino nya pagutama pag sila si Yuta kay buuyog. Kulino. Oy. Bot-bot ninyo oy. Unsa may tuon yung diri sa tuwang kalibutan? Jurassic World? Wala man ay ngana diri aba. Taka mo di ako ngana di ko madlok ano ngana oy. Jurassic bot-bot mo na sa salida ra man ako makita. Samsam, dili siya mo to Samsam nga. Nay mga dinosaur ug mga Jurassic dito Samsam. Kani bay, igil lang ka na mo, be. Ikot ka na mo dira sa bambo, be. Oy. Pag naay mga dinosaur, kumadlok pa na. Sige na be. Ihikot to ka na mo di abe. Oh, bisan pag ibitay ko ninyo, higtay niyo ko din eh. Paana ko ninyo. Basta kay kwaon lang ko ninyo pag wala na yung dinosaur. Suyo kasi mong plano, Bubit. Midlok, mga kasi mong mama gani. Mahadlok, ang ka mabunalan si mong mama niya. Mag-inisog pa jud ka. Lungan, mama man ako to. Ako mama kay isong man ako mama. Kuan man kaning labaw pa ba to sa dinosaur? Dragon man to. Na, bahala jud ka, Bubit to. Wala na siya, pasagdi na siya. Isog bitaw na siya, sige. Sagdira na siya diya. Taray! Uy, Samsam, Pipot, sabay namin sa inyo, abi. Kay mutuon mi sa inyo, ha. Mutoy! Oh, mahadlok ko kung may anong dinosaur. Paako Mas kailan pa rin si Gubit, eh. Di mo na siya madok kung dinosaur daw. So kay nang nanagan mi no kay naa sila dito yo. Baka nay mo dako og tingog sa to madunggan ta nila. Ano? Wala na, padulong na sila diri ah. Oh, sige na, ato na nag-iikot si Gubit. Sa diro na tingog boy. Kamao na to yung gingon. No. Kunya, iikot na nato na si Gubit. Bubit, dali na diri bubit. Ikot ka na mo bubit ha. Bantay bitaw ka. Imong kaisog ka. Tara. Ikot ka na Ano wala yung ikot na ka na dili na kabuhi? Ikot ka. Igurasi mo ang tiin. Ikot ko na yung tail ba? Bantay, bitong madlo ka. Bantay, bitaw ka. Lakat Jurassic na dulaan sa balay. Madlok pa di ko yung anak. Hala! Oh, dinosaur boy. T-Rex pa na magamay sa kayo. Nakan pitan nyo. Kay na bay. Nge, ay, nung kikadlukan. Kagamay, ano, moram, kaya manok na piso. Bugawon, na ako na, ay. Se! Gadyo ko bubit bay, uy. Pero makita na siya ito pinakadagko, diri, ah. Madlok yun si Bubit ato. Anino? Katuntagas kayo. Testingan na to na imong kaiso. Bisan, pagtapukan ko diri ang Jurassic, asa ko madlok. Di mo ko mutuog mga yung anak, eh. Istorya mo nagbarbiro. Bantay bitaw ka. Pawag! Hala! Guys, kanang, pwede ko manghangyo, guys. Unsa naman po na Gubit? Kanang, pwede na ko ninyo, boy, ana. Bubit! Isog mo kaya ka, Bubit! Yanong magpabuhay bang ka? Kanang nahadlok ka manggugugamay. Pwede kanang, ugma na lang ko mag-isog. Ako kayo, Bibot! Mura na ka! Bitaw ka! Ayaw!